Maayong buntag, kumusta? Og karon magpadayon na sabta no, sa itong pagpanghatag og nagyapot sa Barangay Makabalan, but this time dito sa may Sea Accretion, Barangay Makabalan na Cagayan de Oro. Og sa kanunay no, nagyapon si Sir Christian, ang ato gyapong partner. Shout out guys. Shout out. Follow and subscribe. Sir Zen Kahatol para dagan pa siya matabangan. Sige. Salamat og gabi. Sir, mas may ipanon tingali maghatag aday na sa ba? Atong lagaan. Ma'am. Kasangi plaster. Okay. Sige. Sir. So nara diri ang area. No. Hi, shout out. Shout out. Shout out daw sila, shout out. Ayan sila pa. So, dari ang area. Ay, ma'am. Oh, si kailan man mo ni Grace Aba, ma'am, no? Ay, mo na binaji. Siya magud ang nagkuan, siya ang nag-recommend ba nga patagaan mo na ingnan ba pud mo niya? Oo, ginamin niya. Ningnan mo niya. Kaya man ugangan ning namatay. Lagi no kay muna nga nakuan siyang story, ma'am, ginagmer gini nga mo no? Ginamin na malikatabang. Di makatulong na bugas. Sige. Ayun ni Sir Christian ang t-shirt. Sir Zen Kahatol na t-shirt. Sige. Then ma'am kanang ang nagpahatag po dito na si Ma'am Daisy, no, Daisy Torres. So sa inyo ikasulti ma'am sa ilahang nagitagaan mo. Dagan salamat sa tabang sa bugas o t-shirt. Ako si Corazon nga tabid. Sige. Ma'am, salamat. Salamat. Condolence lang po, ma'am. Salamat. Sige. Sige. Okay, kaming mga bata ini, no? Ang taga Sea Accretion. Sa taon natin, gusto ko sila mag-shout out. Isa yung shout out, shout out. Sige. So, salamat ha. Salamat. Salamat kayo, no? So, ito lagi na namatay ang namahan. Unya, pitos daw kuno kayo. So, munang nag-recommend sa tuwa. No, classmate bali po nato nag-recommend na usap po to sa itong matagaan. So, salamat. Og hangtod na lamang sunod higayon. Kini na lamang si Zen Kahatol. Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Buhigala, pag-asinso Rosada sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.